Anda matubangon sa mga opisyales sa Kapitolyo ang reklamong ipasaka kanila ni Cebu Congresswoman Gwen Garcia nunot kini sa matod pa illegal nga appointment sa duha ka department heads. Si Nico Sereno sa report. Si Cebu 3rd District Congresswoman Gwen Garcia ang misangat sa kasong kriminal ug administratiba batok sa mga opisyales sa Kapitolyo. Gikiha sila si Governor Junjun Davide, Vice Governor Agnes Magpale ug pipila ka department heads. Tungod kini sa pag-appoint nila kang Provincial Budget Officer Danilo Rodas ug Provincial Health Officer Dr. Rene Catan. Bisan kung giingong wa pahingpit nga nabakante ang duha ka posisyon nga ilang gihuptan. Kahinumduman, ang duha ka opisyal nga gisundan nila gidismiss sa serbisyo apan miapilar sa ilang kaso. Natugtan gyud nga makabalik sa katungdanan. Mato ni Davide, mituman na siya sa kamanduan sa Court of Appeals pagpa-reinstate sa duha ka kanhi opisyal. Andam atubangon sa Kapitolyo ang reklamo ni Garcia didto sa Ombudsman. As far as the provincial government is concerned, there was no illegal appointment, no? Nila ni Mr. Rodas sa Dr. Catan. But napaman nag-file man, bago man nag-file lang, magpaabot na ko sa kihat asa ko aniya kung patubagon ta sa ombudsman. I-evaluate pa man na. Pamulitika kung matumbok sa gobernador ang rason sa lakang sa ilang kaatbang. Pamulitika man yun eh. Kaya naganoon na ba yung eleksyon? We don't act on any matter here na dili na tutunan pag maayo. So as far as our position here is there was nothing illegal. Si Rodas sa iyang bahin nagpaabot pa sa kopya sa reklamo apan mitataw igo ra siyang milingkod human dunay na dawat nga appointment. Sa akong position karon ako provincial budget officer based on appointment papers unless kung nai-order si recall order si governor. So ning function ko based sa appointment ni order ni governor. Wa pakakuhai sa iyang habig ang kampo ni Garcia ning maong kalambuan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.